Good morning mga guys. Magkisaw-kisaw na pud ko ang inyong atubangan. Naghanagulat sa akong pukulo. Saan man ako ni guys, oy? Kuha kong manok guys ba? Kuha kong manok guys, kay isang sana akong luga guys. Okay, yawat na lang makita akong beautiful from dili ko gramilin guys, kay di ko ganahan na akong pangalan guys. Nganong ako laging wala lagi usahay si Bong. Ako na lang inon ba nga. Junior na lang unta ni mo Bong. Bong papa bitaw na guys. Kuan lang na namo guys. Langga lang na namo guys. O di may pangsaputon. Tarang tao guys ha na isapot. Samot na ko guys. Small height ko guys. Pero akong sapot guys times 2. Kung taas mo na si balingkit guys. Nga nakatas mo sapot guys. Ako manok guys. Kinayagbot ang inatay niya sa picture. Magkakasama lang. Kaya kanya akong manok guys. Nakakuha na siya guys. Nakatagtag na akong sa guys. Isa-isa natin guys. Ako na guys. Ano siya guys. Kasi na guys. Uy, kasagit akong ilong sa pugnaw. Hubas ng sulod anak guys. Last day naman ugma. Ang luto pa manata ko ugma. Last day na ugma. Magpapalit na lang ko gamay. Sulod na naman ako guys. Magsulod na ko dali sa freezer ay magkuha na yung mga freezer. Kuha sa manok guys. Kuha sa tubigan guys. Gigutong ko guys. Uy. Muna akong trabaho din guys. Atas yan. Narang pizza guys, kahapon guys. Kani guys, kaya kung nila nahurot, di ko alaman sila kaong. Sino dagapon. Ay, may suga. So, ko ato siyang hihatag sa pan guys. Ko atong hihatag sa panghatag ko siya sa masjid niya guys. Nagtrabaho naman ko sa taas guys. Nakalimot man day ko guys ba. Nakalimot ko humol sa manok na guys. Pakayong manok. Tapos ang gimulag tubig. Balik ko to taas. Kumusta naman ang tanan? Kumusta naman ang all? Happy ba? Happy ba? Happy ba ang all? Di ba ang all? Ang apple double L. Dili siya happy. Hindi pa siya. Sana ako nakukot guys. Kasi overflow na ni guys. Kaliro na ako guys. Puti kayo guys. Kung wala na akong tubig guys. Wakay na guys. Ikapoy na ko sa Ramadan guys. Ugma na lang. Baligbag ko na si Ramadan. Sige guys. Kaya maghinlo ko sa taas guys. Ano sa'yo? Maghinlo na ko sa taas ha. Mag-video unta ko. Ano gawin magunit na ako guys. Wala magunit guys. Pag-gusto unta ko nga mag-video sa kong tabaw sa taas. Wala magunit niya. Maulaw ko no. Kasi nga yung magawas. Makuanan ko nga. Ano sa kanya? Ano buwang ka? Kanina ba mag-video ka? Murag akong buwang. Kaya ka naman ganing. Naman ko na sila yung joke. Inigpuntag na ako. Baka na magmanggawas ko sila sa kwarto. Mingon mo na sila nga. Mingon mo na sila sa matabay na labi. Nagnako sa sala ka na. Kanang joke lang good nila unya masuya ba yata sa iPhone no kay kanipong ngon pa sila ang utok daw mbog pasensya tas mugo man kog pasensya pero tas kog pailog mauro man dito ito kasi mo ana mo ko na sila nagkauntag ko nga og sa Bisaya pa sige ako Englishon pero tama ba ka kung English no ana ko na sila ba nga
Good morning. Ano sila nga. Good morning. Mana sila. Mana sila pero duha ra mi nasa sa sala si Madam Nora lang. Ano siya. Good morning. Ano pa siya. Mana siya. Unsa gyud pag English gani oy? Unsa gyud pag English gani? Mana siya. Good morning. This beautiful morning all big people. Mana mo na sila. Buyo, niya akong pagsabot kay lahi man sila mag-English guys kay kanang ikaw na lang magsabot ba kanang na sila ikon nga pagtuon nila nga maunan na pero ang big baya sa to ano kay pasabot baya sa to big kay dako baya unya kung height ang isgutan dapat long taas sana ba nya mao man to no nya pero ako siya gingnan ko sa dili maginaingon kung gingnan ko kisa day gusto nimo padakon diri gingnan ako hala nangatawa gid kay sila no pakapak sila sa sopa ba di wala lang pud ko sakit sa kong ilong nya wala lang pud ko pag ugma mo na pud ang isa na pud biniingon na siya good morning this beautiful morning all big akong gana nga unsa nakaana gud ko guys nang kalipo ko nang ana pud nako nga joke ana gud ko ginupsil ako kay nasuya ko nasuya ko sila isa niya di ay to kay joke nila kanang makitaan ko nila sa salam ingon sila nga kumus gun mo mayong buntag sa tanan ana pa siya kita bang tanan ron nga og sa kon pa og sa kuan na lang pagsabot ba kanang kita bang tanan ana pa siya karon nga guwap nindot nga kabuntagon ana siya nitubo batag gamay ana ba pero ang ilaha murag short unsa na sila yun short istorya ba kay dili ta ng English ilahang kuan gud kuan silang ulo kay mas daghan ba gid ang Arabic sa ila nya nimo tong sahay naugod ko sa bus no mana ko nga unsan ka na ko pag English no sigo unsan ako na pag English no nga og kay og sila wala pa sa una ana pa siya ay kad man iman ata nagtulin ka ana ba siya kay naataw ka man tuting suga patay ang Bisaya naganga ade kay og si Lola pa sa una niya na siya sa kwa nga sila kanang joke pod ko nila ni Lolo mana na siya nga ayo na pag-asa ta nga mudako pa ka kay nataw ko sa ting init ba munang si Jewel Pudron hi we shout out des sa kong ayuan daw kabala kasi mang problema wi dugangan pa nato na dugangan pa nato na imong problema shout out des sa tanan nya na din siya mana pud gud na si Jill mangumusta na siya sa ko so kumusta na makata mura gyapon putot lang gyapon sa tabang gyapon niya siya di na magid ka mo dako ta na masakit ang init mangud ka na tao muna guys tinginit jud ko na tao guys ay nagid mo pag-asa nga mo dako pa ko guys kaya ako guys mangandoy man ta ko guys pero mo nagiingon ayaw pag-asa kay masakitan ba ka gipasakitan gani kaniya ano ba ito guys ay guys sa wala pa din naka-follow o subscribe sa akong channels guys follow na guys and subscribe kay para maka-avail mo sa akong mga pa-premium every month sige bye bye